Hinay-hinay nang nausab ang data sa mga COVID-19 cases sa Talisay City Health Department nga natala sa COVID-19 Case Bulletin sa Department of Health sa rehiyon. Si Chelo Valiena sa report. Human mapahigayon ang tigom sa City Health Office uban sa Provincial Health Office o sa Department of Health sugod kagahapon aduna nay mga kausaban sa talaan sa DOH 7. Sa COVID-19 case bulletin kagahapong adlaw, ang 84 nga nakalas tungod sa COVID-19 nga natala sa DOH sa Talisay City sa miaging mga adlaw sugod kagahapong adlaw 83 na lang. Samtang aduna lay 800 confirmed cases kagahapong adlaw, itandi sa 818 sa miaging mga adlaw. Samtang 76 usab ang active cases, itandi sa 89 sa miaging adlaw. Nahimo na usab nga 641 ang total recoveries, itandi sa 645 sa miaging mga adlaw. Samtang 20 usab ang natalang admitted sa mga tambalanan, samtang 56 ang anaa sa isolation. Itandi kini sa 25 ka admitted o 64 nga anaa sa isolation sa August 10 nga COVID-19 case bulletin sa DOH 7. Nahimuot si Mayor Samsam Gulia sa dagan sa tigom. Nagtinguha usab siya nga padayunon kini. We rely on the data that is sent by DOH to me every single day, and mao na among ibutang sa amo ang mga ipang contact trace, among ipang isolate. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.